Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Kay ikaw mao ang among amahan, bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigulangan, si Abraham ug si Jacob, ikaw kanunay maoy nagluwas kanamo. Ginoo, nganong gitugutan mo man nga mahisalaag kami gikan sa imong dalan, ug mahimong mugahi ang among ulo nga maoy nakapawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaloy iintawon ang imong katawhan. Nahisama kami sa mga tawo nga wala mo harii ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig nga mubukal kun initon. Ngari ug ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo kag makalilisang buhat nga wala namo paabuta, nanaog ka og nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad masukad, wala pagayoy nakadungog, ni may nakakita og Dios nga sama kanimo. Dios nga mutabang ni adtong mosalig kanimo, kahimutan mo ang nagkinabuhig matarong ug nagtuman sa imong sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa tawong sad-an ug ang among matarong nga buhat ingon lamang sa hugawng pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ang among pagkadautan daw hangin nga mipadpad kanamo. Wala gayoy misangpit sa imong ngalan ug mibangon aron pagkupot kanimo, kay gilingiw mo man ang imong nawong ug ipasagdan mo kami tungod sa among mga sala. Apan amahan kagihapon namo o Ginoo. Kami ang lapok, ikaw ang magkukulon, kaming tanan imong mga binuhat. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo, ug tungod niini nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Lig-unon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang pag-abot sa anak sa tawo mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tawo nagpadayon sa naanda nilang buluhaton sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyoay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo, hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tawo. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kun ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya ug dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa ka mo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya.